Ataya ni oy. Yo. Tanan magbarkada siya ray. Siya ray gila paggalipat-lipaton ba. Apil kauban sa trabaho. Yawa ana oy. Luya sa asawa oy sa muka. What the fuck? Apil amiga. Gitraidor siya. Yawa. Ataya ani eh. Hay, kanang mga konsentidor nga mga friends, mga yawa gini sila oh. Luuya ni niya oy, luoy kay si doktora. Uy, Ginoo ko, Ginoo ko. Luoy sa akong amiga. Laban lang diha, Mads. Diyos ko, Diyos ko. Atay. 급하게 나갔어. 아무래도 너한테 그런 것 같다. 조심해. O di ba? Ang amiga niya sa ang amiga sa asawa, gitraidor pud siya. Yawa ah, lagi isa man na oy. 당분간 조심하는 게 좋겠어. 선우가 눈치챈 것 Oh, 같다. giwarningan pa gid siya na hinahinay imong, I think imong asawa nakabalo na. 뛰지 말고. Yawa ah, na oy. Dako kay nga katraidoran sa friendship ba. Yawa. Fuck. 전에 Eh, na explain gid diha buang. 술 한잔하자고 O na kay konsentidor ka man bog bilat. Oh. 없이 Ah. 저 떠봤더니 막 글쎄 술 Explain gid diha, Mads. O na ah, kay konsentidor man ka. Explain ka di, explain gid diha, explain gid. Buang ka ha, pisti ka ha. 얼마나 괴로웠는데. Pisti ka, bugo ka, bugo ka. 어디가 안 좋아요? Hala ka diya. 몸살 기운이 잘 낫지 않아서요. Nagsapon ang legal wife ug ang kavet. Agay. Beset. Sagpaan na na ah. Bi, tanaw na to ni Bi. Agay, yawa. Litse, kuliran, kita bigis asawa. Huy, Ginoo ko ang mga demonyo. Mga gipang animal, magid siguro ni mga kulira. Agay, linaplapa magid sila, oy. Kulira. Divorce na na. Bugo sa ning asawa nga. Bugo sa ning asawa. Hilak lugar tani taman, Mads. 걱정돼서 Pak, laban. 어떻게 됐어? 어, 급한 건 수습됐는데 Oh, mo na moingon dayon nga busy sa trabaho. 걸릴 것 같은데. Unya naman di gijir-jir lain mga yawa. 밤새 하는 거야? Kapa. 그래야 Mo na 할것 diha. Eh, gana bagid panagpaon ning mga 제일 animal. 힘들어서 어떡해. Pistiha mo. 눈 좀 붙여가면서 Taon ang asawa, loy kaayo. Mao ka lagi, Mads. Hala. Nagdibil-dibil siya. Agay, tanaw nato ni ang sunod nga kabanata. Char! Agay. Nagpabisbis gid ay siya sa iyang baongon. Laban lang ta diha, Mads. Di Ginoo ko, Diyos ko. Uy, dibil-dibil gid akong amega di ay. Mads! Sus, Ginoo ko, Mads. Hunaw na, ginag-ayo, Mads, ha? Di pinalalim yung gisudlan, Mads. Uy, Ginoo ko, Diyos ko, Diyos ko. Ahoy! Ah, mo lagi, mo lagi. Ana, papha. Relax lang, Brad. Relax lang, oo. Ay, bilangkad gini karon, Diyos ko. Agay. Agay. Ala. Agay! Pak, lahi pa di si Madam oh. Gusto gid niya og kanang mga sagpa-sagpa. Ala. Tubuhi sa na siya diha. Kahina ba ni nga laki uy, isip. Kana, dili kay magsigig patara diha. Oh, lagi ba ginang mga hubo-hubuan na nimo ang Ives. Sus, Ginoo ko sana all. Sana all na imuhubo nako. Aw, sabi ay ba ba. Agay, nisulod gid ay siya sa mga langob sa kuan, mga debil. Tuara. Agoy, Ginoo ko. Patintal gid is madam. Tuara. Agay. Nagpakuraw man sa sabaw. Mao na lagi. Sus, Ginoo ko. If you cannot beat them, join them. Pak! Huy, mo ba? Wala, oy. Huy, Ginoo ko, Ginoo ko. Huy, unsa man na, oy? Uy, Ginoo ko, kahadlok ba mga bata? Katulog na mo ha, ka mga bata, katulog na mo. Ingani, di ni maayong oras ha. Ting katulog na. Agay, nibalos ang buang. Uy, Ginoo ko, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Mama Mary, pasayloa in town sila sa ilang gibuhat, Ginoo ko. Eh, Diyos ko. Uy, Ginoo ko ang manyak. Kana. Agay. Kapatara naman ang laki. Pak, laban ng Mads. Mga kinilaw diha. Ay! Pak! Wawan ang nanatch. Anak Mads! Abri-abrihang baba, Mads! Ay!